Radyo natin quick break! Sa dihang nawala ko, naa ka. Sa dihang na problema ko, naagyapon ka. Sa dihang na aksidente pod ko, naagyapon ka. Sa dihang nagkasakit ko, naagyapon ka. Ayay, dili ka ikaw ang dimala sa akong kinabuhi. Radyo natin quick break! Tay, nabungol ko. Nabungol ka, Bunjo? Utay. Kataonan. Radyo natin quick break! Sa kaadlaw, nagabian si Mr. Sige gulat si Mrs. Nganong karon ka lang ha? Ngano? Si Mr. naguna-una unsaya itubag. Unya, gipatasaan pod niya ang tingog. Ikaw, nganong ganiha pa man ka? Nganong ganiha pa man ka? Ha? Radyo natin quick break! Wan, wa ka kabantay sa imong igsuon nga nabuang? Di ba sa una magsige man na og yaw sa iyang kaugalingon? Kabantay, tulo na kaadlaw. Naayon na din na siya. Kay dili naman siya magyaw sa iyang kaugalingon. Wala na, kay nagbungol naman kuno sila. Radyo natin quick break! Ma'am, kinahanglan na gyud nga punan nimo akong sweldo kay tulo na ka kumpanya ang nagukod nako. Mao ba? Kinsa man nga kumpanya ang nagugod nimo? Ang Globe, Civico ug Dawasco. Radyo natin quick break! May usa ka tawo nga walay kaaway. Bisag usa sa tibuok kalibutan. Pero ang tanan niyang mga higala, naglagot niya. Radyo natin quick break! Gigukod sa waiter ang customer nga nibiya sa kananan. Sir, may nakalimtan ka. Oh, ngano? Human naman kog bayad. Human na lagi sir, pero nakalimot kag kaon. Radyo natin quick break! Tay, may nakalimtan ko. Unsa may imong nakalimtan, anak? Nakalimot gani ko tay. Bugo jud ka tayo eh. Gamita ganing utok. Radyo natin quick break! Mga polong nito makloy. Mga polong nito makloy. Kung nakasala ako nimo, ipasaylo ko na ikaw. Radyo natin quick break! Okay class, ang unang makatubag sa akong pangutana makapauli nag-una. O gilabay ni Juan ang bag gawa sa classroom dihang nalipat ang maestra. Kinsa tubag? Ako ma'am, tanawa mga classmates. Ako yung nakaunang tubag sa pangutana ni ma'am. Goodbye classmates, see you tomorrow. Radyo natin quick break! Pre, nahadlo ko sa akong uyab, basta mga blit na gud siya pre. Nga naman pre, di pa kaana nga mga blit man kaha. Mao lagi niya kay tulo naman to siya kasi manang patay. Radyo natin quick break! Uy, Dodong, nagunsa ka man diha? Nangita ko sa pitaka nga nawagtang dito sa unahan oy. Oh, ganong diri man nimo gipangita nga to ara magka dito sa unahan na wagtang. Ang ang na, ngit-ngit man dito. Hayag man diri. Ungo ka? Radyo natin quick break!
Unsa nga kahoy ang lisod sakon? Ang kahoy nga lisod sakon, ang kahoy nga Natumba. Radyo natin quick break. Tay, natunog og bukog sa isda. Kaon og saging, nahurot ang saging. Tay, wa pa nawala. Usapag yun, usapag maayo, mawa lagi na, sigurado. Nahurot ang usa ka sipi nga saging. Tay, wag gyapon mawala. Sige ko no, nga. Din ka dapit na tunok. Sa tiil, tay. Radyo natin quick break. Duha ka ba na nagtagbo samtang nangita sila sa ilang asawa? Describe imong asawa, baby. 5'7", 3'6", 24, 36, puti, hamis o kutis, artistahon. Ang imo bay? Never mind, kuyugan ta ka, pangitaon tayo mo asawa. Kataonan. Radyo natin quick break. Nakahuna-huna ko nga makadaot din ang inom. So, mao to, niundang ko og una-huna para dili madaot ang akong pag-inom-inom. Radyo natin quick break. O anak, kumusta ang bagong boyfriend nimo? Okay kayo, tay. Walay problema. Gwapo siya, dili mo inamog mo sigarilyo, og very understanding pagyud ang iyang asawa og mga anak. Radyo natin quick break. Nagbalik-bayan ang Mr. ni Lisa. Hani, kaning mga sigarilyo sa atong mga parente. Oo, nag-usab na ko. Di na ko manigarilyo. Kaning mga alak sa atong mga parente. Oo, kay nag-usab na gud ko. Di na gud ko mo inom. Kaning mga make-up kit, ako na jud ni. Hoy bro ha, syude. Nag-usab na jud ko. Ayaw pangangkon. Ari na sa oka. Radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. Walay aso nga makumkum. Kaysa? Otot nga hilom. Radyo natin quick break. Very bad news. Dok, kumusta laboratory test? Mr. Goryo di patonto. Human sa test, doon ako'y bad news o super bad news para nimo. Dok, unaha lang ang bad news. 24 oras na lang ang tagal sa imong kinabuhi. Ha? Mao ba, Dok? 24 oras? Bad news gud na, Dok. Ang super bad news. Gisoyan ta kag kontak gahapon sa resulta, pero I'm sorry, out of coverage manggod ka. Kataonan.